Ison pagkatao ni Kristo Jesus, mao ni siya ang gipasabot nga Christmas nga natawo si Kristo Jesus samtang katong mga naap siya aning kalibutan sa unang panahon nga natawo siya. Mao ni siya nga Mateo 1:18-24, mao ni ang pagkatao ni Kristo nga akong basahon mga igsoon nga nadre mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Kristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahon na gitakda nga maminyo kang Jose, apan sa wala pa sila magtipon nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhonon, tawo nga matarong ug dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa tawo. Busa nagplano siya sa pagkagibulag kaniya sa hilom, samtang naghunahuna siya niini nagpakita ng usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pag pangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siya batang lalaki ug nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka putli nga batan-ong babayi magsabak unya manganak og batang lalaki nganlag siya Emmanuel, nga sa ato pa Dios aniya uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria, apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak unya gihingalag si Jose ang bata og Jesus. Mao ni siya maigsuon nga verse nga Mateo 1:18-24 nga sa ato pa mao ni siya ang Christmas nga natawo si Kristo Jesus adtong panahon na diri pa siya sa kalibutan, nga alang daw sa ato mga kaluwasan. Unang ikaw mga igsuon, panghinulsol na si Musa ug biyain ng tanan ug balik na sa Ginoo, kay andam sa mudawat kaninyo. Amin mga igsuon. Glory to God. Hallelujah. Salamat mga igsuon nga ikaw Lord, ug ikaw nakasabot sa akong bahin sa pulong mga igsuon. Hallelujah. Thank you.